subscribe. Wala na ako. Limang pa. Kuna na din. O yan guys, mamamata ng tilapia ngayon guys. Tama si Kunsel Joe, Mang Ayong, Francis, si Kuya, kaya mo mang? Chris, Mang Edner, Kuya Mike, si guys, si guys. Guys, tinagam na talaga. Kevin, ang Bay. Oh. Where's the sun? There in the moon. Oh, namurumuran. Nay, ano puno? Sana pala ni ka dapat Ay, guys. Abuhos. Victor ati nagurnong tayo tapi ni pando tayo granata ko namo kaya mo tumama. Na, Apa yung custom lagi ka? maya lata. Mabang listo ato yun eh. Uwin. Hoy, Na? katumitan na, katumitan. Bato ka bilang. Aman na, bato mo ni pare ayon, bato ka na. Okay na naman. Dapat na diyan. Nay, timang ko na. Nay. No? Nay, nay. Kayo ulti ko. Lina pa. Nyape ako mo aji ko anan. Patuba nan. Naglalaglag na Victor kiniruhilan. Nibus ni Bilaw. Tinandan. Ka ko din buta. Pwede tao pa pasulong. Naggagago na gito yan. Kaya pa lang bilong ka tayo dyan. Nakapagbo sa tao to ko. Amo, bilang sikod pa. Nibus mula. Oy, patupat. Ay ba? Sino man? Kayo nga sa ni pergisan kayo. Tatasupo na eh. Kaya pare, Nalbus dan. Yung natimano na yun. Ay, Ngayong sino man? gumadi sa daw. O yan guys, naghahanda na yung mga mag-aabog. Pag ganun guys, tapos andun yung lambat natin. May magdadalaman din eh. Dalaman. Malamig. Ang dami peso. Ang technique niyan guys ha. Dito abog. Tapos doon na yung lambat para magpagano yung mga tilapia. Tapos dito dalaman. Lalambatin niya naman dyan ng gamit ng dalaman. Dala guys. Friday! Ayun na. Hey, ayun na guys, nag-aabog na kami. Nag-aabog na. Woohoo! Guys, nag-aabog na para magpaganon yung
Yung tilapia. Lima. Ayun, sinara na ni Zeldo eh. Sinara niya na. Bitin, bitin, bitin! Ang ating lambat guys, bagong bago. Apoy? Ayun, may nakuha na dun. Ito. Unang sakaw. Ayan, kuha dito. Ha? Kala ilunggan. Nagbasa lang sa bukan. Unang sakaw. Mahina, mahina. Pupusok na sila guys, oh. Pero Siguro padas niya dito, Jay. Di ba ba? Madudadal. Ha? Radial si kagsakaw na eh. Apay. Di pa na. Ata ko man eh. Antay doble niya surungan. Man. Ha? May sabot-sabot ko ta kwantitas kilo na eh. May sabot ko ay. May tagamaw. Dagito. Abog, abog, abog. Abog, abog guys, abog.
Lumulutang! Ha? Yee! Tanay na muli, tatay. Ikaw man kita nit kasurunit tanay. Kaya pinapalit na yan. Tanay. Yee! Kami sampay ati lang depit tanay. Tanang tira ni making itay. Pero na pa igayam ati ko ito kadakto ngayon. Tira na pa rin sa mga. Nice, ang laki ng guys oh. Kulian na Roel. Sumpah ang tanong. Manay? Hindi naman tao lubaw. Pwede ko kaya na yun. Tini. Yee! Nice, nice. Yee! Woohoo! Nice. Nakalalan na yun talaga. Basaragam lang ayaw. Yay! Limas na idol. Hi. Nice. Oy. Nakita nga. Ito takto na ala na tatek. Hindi kay Mike. Minuto na may igay. Ay pagikan. Ganyan. Daktan ini ka try kay outen na kita dog. Ayan ta sa kam Brian. Jai. Nice, nice. Mahala tayo gisigay ng klon. Ay mano. Nay. Oy. Roel. Tay tayo mulat. Pagayo makambi kalmanay. Nagayo makay nga barbaraw. Nagayuma da pwede mo tayo. Kapit kami pa lang. Nagragragas pala na ayaw. Nagayuma da. Swerte. Talong kawit. Dudaktal lagi tingin nga di na alat iti niya. Magbabati lagi dito. Tatato ah. Mapili mo. Native cool guys. Native tilapia. Native cool.
Tatigis na. Nagalit ko ang taragul yata. May ito. Ini. Naglangoy guys. Surong atoy. Ano makingi din sa? Surong ka. Baba. Yes, tama na yung palusutam. Naglalaot of obra. Anya? Hindi ko ginatin dato yun eh. Papasigyan na dyan. Papasigyan na eh. Baba na. Okay guys, madami na guys. Guys. Malalaki guys. Kalsong ulit ito na. Matong baray. Ang ikari lagi gini. Oh guys. Kita rin utot na. Oy. Pagkuan na mo kasi Patay patrasan mo ngayon bro. Kaya pag ipapresang bakol bag. Oy. Nice. Saka ulit guys. Yan guys oh. Dinalagay na naman yung lambat guys. Tapos abugin na naman doon. Tatlong latag na namin to mga kaidol. Doon naman kami maglalabog guys. Pababa naman. Kasi doon yun. Doon guys agusan na yun. Hindi na sila makakataas. Oh, yan. Ginagalot ni Boss Joey, Consel Joey. Ay sinisiglot. Sinisindan guys. Ayun oh, naglalabog na sila guys. Maglalabog tayo pababa guys. Oh, ayun oh, talagay na lang yung lambat guys. Doon naman tayo maglalabog guys. Sa ano guys? Grabe naman na yung guys. Ang dami namang guys. Sige! At abande! Yun yung ibang kasama natin guys. Doon tayo maglalabog guys. Tara guys! Dito kami nakamuli ng malaking kasili guys. Nung minsan. Oh, ayan guys, naglalabog na si guys. Doon naman yung kabila guys oh. Naglabog na tayo guys. Pababa guys, pababa guys. Ha? Ha? Tabukol mo? Ay. Diyos ko Lord. Batugin, batugin. Ayun, pababa guys. Pababa ang technique natin ngayon guys. Pababa guys. Pababa guys. Pababa guys. Oh. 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 Ah. Baka doon niya. Woohoo! Namulutan guys. Nagadong guys. Na. Magadaw. May kasama dito pa ba?
Nagadod dyan eh. Namulutan guys! Woohoo! Gasata lang! Gadon na eh oh! Namulutan idol! Oo, kasalman natin kahit kuanda. Lalo ko nung may palinag. Nagatuwa dyan tatay. Sigod na ng mga tatay way-way. Ito nung mga dito. Namulutan guys! Pakarami ng huli guys! Malapat na dyan. Ang namalaki na, mapili mo ito. Malaki yung lambat natin guys para di makuha yung maliliit guys. Ano lang yung nakukuha guys, good size na native tilapia. Ano? Woo! Malaki guys. Henta guys. Namulutan guys. Woo! Nice. Nice guys.